Usa sa nakatampo og dako sa kalampusan sa bag-uhay lang nga Sinulog Festival 2024 mao ang mga tinugyanan sa balaod nga mipatuman sa kahapsay ug kalinaw. Subay niini usa ka salo-salo sa pagkaon ng ilang gihimo pinaagi sa Budol Fight. Sayran ta ang detalye pinaagi ni ining report. Kini ang Budol Fight ni Panguluhan ni PRO7 Regional Director Anthony Abirin o gisalmutan usab sa masakop sa kaprisan sa Dakbayan Sugbo uban ang gikan sa ubang dapit nga miabag sa pagpatuman sa kapsay ug kalinaw sa tanang kalihukan sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Ang nasing salo-salo nagpakita sa kahiusahan sa ilang tumong nga nagpabilin ang kahapsay ug kalinaw isip pasalamat usab sa ilang natampo sa kalampusan sa dakong kalihukan sa Sugbo. On behalf of our City Director, Police Colonel Ribeda Lugdog, daghan gayud kay salamat sa mga atong mga kapulisan nga ninghatag sa ilang sa pagsakripisyo, sa ilang pagpanerbisyo to help us ensure the safety and security of the different activities of the Sinulog 2024 and the 459th Fiesta Senior Santo Niño. Amo pong pasalamat sa tibuok nga ning serbisyo ni adto at mga force multipliers. Mukapin sa 3,000 ka mga otoridad apil na ang mga force multipliers ang gipakatap sa tanang mga dapit nga sagad gitapukan sa mga tao atol sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Sila ang nabuhat sa init, walay tulog aron masiguro lang nga magmalinawon ang kapistahan. Na mauli na sila sa tagsa-tagsa nila ka mga unit apan karon pa lang andam na usab sa ilahang pagserbisyo so maabot nga dakong kalihukan. Gipahibaw na ni Mayor Mike Rama nga sa SRP gihapon ipahigayon ang Sinulog Festival 2025 nga gipanglantawan nga mas dako ug mas bungga pa nga siguradong hugupan sa mga tao. Samtang nagpasalamat ang Cebu City Police Office sa suporta nga gihatag kanila sa Cebu City LGU. Different heads of the LGU, especially gyud kay Mayor Mike Rama and si Kuano kay tanan gyud natong request labi na gyud sa kining mga resources o logistical resources. No, logistical resources were really provided. Kauban si Clifford Lumaya ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.